mo guys. Bala na lang mo guys. Okay. Bukas na lang mo guys. Bukas na lang mo guys. Tan. Nakiputanan nimo ba? Kumusta man imong pag-eskwela gahapon? Rapon? Nakaklase gahapon? Na? Nya, kumusta man? Kumusta guys? Okay, wala ka nagpabuyag dito? Wala. Ah, sure good. Hindi totoo yan. Ingon lagi mong mama nga, dili daw kuno ka maminaw, tinuod na? Dili. Ah, but mama? But, Ay, kamatang mo ba? oh. Nya, naminaw yung gas maestra. Oh. Lo, uy. Nya, na po kayo nakatunan sa eskwelahan. Wala. Ay, kamatang. Ganong wala man? Wala. Kay? Wala dali. Ganong wala mo kayo nakatunan? Gaunsar, di ka dito. Wala. Masbot trans mama. Ah, gabunot-bot di si mama. Oh. Ah, maodi ay. Oh. So, didi tinuod nga pabuyag ka. Oh.